Kung mapunder na ang suga, unsay inyong buhaton? Unsay buhaton og mapunder na ang suga? Tangtangon og ilisan. Nya di na gyud madag repair, di na madag charge, ilabay kay di na mosiga. Matod pa ni Kristo, kung magdagko tag suga, ibutang gyud sa tungtunganan, dili taguan. Unsa may pasabot ani? Mao ni siya ang atong nadawat nga mga maayo gikan sa Ginoo, mga kanang mga virtues, mga grasya nga makaayo sa tao. In short, ang maayo nga buhat, ang maayo nga butang, ato ginang ipaambit ngadto sa uban kay mao na siya'y kahayag, mao na siya'y maghatag og kadasig, maghatag og giya, maghatag og kalig-on og kalambuan sa atong isigkatawo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo, ano, dili, ang basahon sa panultihon, Proverbs, niingon gyud, "Buhata ang maayo sa nagkinahanglan niini kutob sa imong mahimo." Pagkanindota og mao na ni puy-an natong tanan, labi na gyud kanatong mga nagdaa og mga katilingban, simbahan o gobyerno. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isigkatawo kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw unya-unya ah. Nya ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isigkatawo kay silingan kamo ug misalig siya kanimo. Ayaw pakiglalis sa walay maayong katarungan. May man gyud ta manabi, no? Nadaghan man gyud nato may manabi, pero lalis gani mo hisgutan, wa gid nay sangkuan nga maayo. Basta lalis. Og kung wala siya makahimo kanimo, mo na, no? Ayaw kasinahi ang bangis nga tao ni awata ang iyang gibuhat kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan, apan ang mga matarong iyang saligan. Usahay tungod sa atong kahiubos aning mga dautan, labi nagmulambo ang ilang kinabuhi tungod anang ilang pagpanikas, tungod anang ilang pagpangurakot, tungod anang ilang kadaw. Moingon sad ta nga, "Ah, puslan man, himo sad ta kato." Ah, to mga silingan, kusog ay mo parking anang karsada, dili gyud kwaon ilang sakyanan, lisod kayo iagi kay ang public road, barangay road, provincial road, parkingan. Ah, kita sang nagtanaw, ah, wa man na sila badlonga, parking sa tag-ato dinhi. Oh, ana. Wa man na sila badlungang nangural diya sa ilang agianan, mangural sa ta. Sila ray kamao. Ah, kana nasina na ta sa buhat nga dautan. Ang nindot gidi ay maghimo gid ta og maayo. Kay nga naman, sa sige natong hatag aning atong kaayo, mao na siya ang suga nga atong na padanag sa uban. Nya kay may man tang mo padanag, dugangan sa Ginoo ang atong kahayag. Mag-anam gitag kahayag, primero tingali naara ka sa imong balay hangtod himuon na ka nga instrumento para maghatag og kaayo sa imong silingan. Diha ra tingali na sa inyong purok or sitio hangtod nahimo na kang maayog binuhatan, nahimo na kang leader sa barangay, hangtod mahimo na kang leader sa munisipyo, hangtod mahimo na kang leader tingali sa mga sunod probinsya. Unya, may man jud ka mo leader, basig mahimo kang leader sa nasyonal. Ngano man, kay maayo kag kahayag. Lahi sad nang maabot kag nasyonal nga posisyon or provincial or municipal nga ikaw-ikaw ra gyud tungod sa imong pagkabakakon, sa imong pagka-manipulative, sa imong pagka tawag nato kaisog nga. Daghan kay kag kontra niya, pangusbon ang resulta sa eleksyon, haron lang gyud makatungtong sa gahom. Kontra nas Ginoo. Matod pa diri, ayaw gid na kasinahi, kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan. Si Padre Pio natong gipistahan karon, nagtago ra ni siya isip monk. Tuwa ra ni sod sa monasteryo kasagaran. Nya hilom siya, naghigugma sa kaning Santos nga Eukaristiya, nahigugma sa pagpakumpisal, nahigugma sa paghatag og mga tambag ngadtos mga taong moduol kaniya. Sa hinay-hinay nag-anam gyud ka danag ang iyang kahayag nga may kay siyang mutambag, may kay siyang mohatag og counsel, may kay mo pakumpisal, ma-feel gyud ang iyang gugma, tabang pangadtos uban sa nanginahanglan, tukod pa ni siya dako kayong hospital para sa mga masakiton. Nisikat siyag maayo. Dili tungod kay naningkamot siya, kung dili tungod kay gipadanag sa Ginoo ang iyang kahayag. Mao sa nahitabo sa mga santos, kag sige ra gyud sila concentrate og buhat og maayo subay sa gustos Ginoo. Nya ang resulta, gigamit sila sa Ginoo sa pagpasabwag sa maong kahayag sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong misyon. Matod pa ni Kristo, ipadanag gyud ang inyong kahayag. Nya mo na ingon siya, kadtong adunay iya, hatagan pagdaghan. Pasabot, kung magsige tag paambit sa maayo nga atong nadawat, daghan pang kaayuhan moabot nato. Naa bitay gasigig palit og slot nato diri, daghan man jud kay ni sila. Daghan na sa kay kog testimonya nga nadawat. Karong bag-o na nasa laing pamilya nga niingon, "Ako, Pader, sige jud kog paminaw nimo. Primero ato kanang ako mga anak gubot kay, Pader, among pamilya gubot kay tanan. Sige jud kog paminaw." Nya tagsa-tagsa ang ako sa daing anak naniid sa daing ako nga magsige ra jud kog paminaw nimo. Nakat-on na sa siyag paminaw niya. Pagkasunod ko nung usa ka higayon, niduol ko no niya samtang iya ko nung gilarot-larotag jutay iyang kilay. Niduol ko nung iyang anak, usa sa iyang mga anak nga wa gyud siya magtuo nga naminaw ba dito suwali nako. Niingon ko no, "Oy, Mami, ingon ba Pader Siano, ayaw na ibot ta imong kilay." Ingon siya, "Uy, salamat kayo. Naminaw day ka." Say, "Minaw ra man gud ko nimo god diha, magsige man kag paminaw ng Pader Siano." Nakabati ra sad hangtod nga sila ng tanan nagsigig paminaw. Matod pa niya, "Pagkamalinawon sa among pagpuyo karon, Pader." Wa na gyud ang akong mga anak nga kaniadto mga tapulan kaayo, karon kugihana nga ako mga anak sa una nga di gyud mo simba, karon mo simba na, nga wa na gid namo pugsa nako. Pagkanindot nga mga impact, dili ni tungod nako, tungod ni sa gipaambit nako nga pulong sa Ginoo. Mao sa gibuhat sa ato mga ebanghelista, gibuhat sa ato mga propeta nga nagsunod sa Ginoo. Ang nagpalampos sa ilang buhat mao ang tag-iya sa kahayag nga mao gyud ang tinuod nga kahayag, apan ang suga nga maoy agianan sa kahayag kinahanglan mo paambit gyud ni ana, dili motago sa ilawom, atong ipaambit. Muna pamalit pa mog slots, padayon mog palit og slots atong SBF dag para ni sa atong kumbinto napay daghan kayong available slots. Di lang sa ko maka-update karon, ug ang atong CTUMM para sa pagpanghatag natog bugas karong umaabot buwan sa Oktubre og sa pagpanghimog balay sugod sa buwan sa Nobyembre. Padayona na ninyo. Tag 100 pesos ra gid ni ang CTUMM, pero pagkadako nag-impact niini alang sa atong mga nanginahanglan. Matod pang San Pablo, buhata gyud ang maayo ngadtos nanginahanglan kutob sa inyong mahimo. Di ta mo limit, no? Di ta mo limit hangtod kanus ata magsigig palit og slots, hangtod kanus ata magsigig tabang sa atong isig katawo, aron sad ang Ginoo muhatag gyud sa tanan nga iya sang gustong ihatag kanato. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong Amahan.